Mayong buntag mga kaigsuunan karon maghisgot ta og words of wisdom, meaning pulong sa Dios. Kay kung ato ang tun-an ang Matthew chapter 4 verse 4, kita dili mabuhi sa panlamang kundi sa matag pulong magugula sa baba sa Dios. Pero kung ato ni siyang palamnan og study ang words nga kundili sa matag pulong nga gugula sa Dios, kundili ang practical nga application ni ani is ang pagkinabuhi sa tanan nga pulong sa Dios, meaning sa tanan niyang mga kabubuton. So dinhi na mo pasok ang kaimportante sa pagtuon sa iya mga pulong. So karon muni ato ang pagatun-an, magkuha kita og usa sa mga teksto sa balaang kasulatan nga mao nga mga pulong aron kini ato ang tagaan o pagtulunan. Ug ang atong pagtun-an karon is kining nakasulat sa Revelation 14:7. Ani ang teksto, dunay usa ka angel nga nagpatugbaw sa iyang tingog. Matud pa niya, fear God and give glory to Him. Ang reason for the hour of judgment is come, and worship Him that made heaven and earth and the sea and fountains of waters. Nga verse, doon natay tulo ka mga dagkong buta nga dapat mahibal-an. Una, ang the word, una nga gibungat sa angel nga nagpatugbaw siyang tingog. Fear God, ang ikaduha, give glory to Him, ug ang ikatulo, worship Him. So, kaning tulo mo'y ato ang diskasan. Ang una natong hisgutan is kaning fear God. Unsa man gyoy practical nga application sa word nga fear God. Unsa man gyud ang pagkahadlok sa Dios. Kung arita sa Proverbs o Panultihon chapter 8 verse 13, ang pagkahadlok kang Jehovah, meaning the fear of the Lord, maoy pagdumot sa dautan, meaning ang pag-hate sa buhat nga dautan. Gi-enumerate ni diri unsa ang buhat nga dautan, ang pagkagarbuso ug ang pagkamapahitason ug ang dautan nga mga dalan, meaning ang tanang klase nga evil nga mga buhat kinahanglan dumta nato ni, meaning kinahanglan mo depart ta ni ini. Ug ang mabinalit aron nga bakba mo'y akong ginadumtan. Kinahanglan nga ang pagkabakakon atong talikdan. Munay usa ka mga practical nga paagi kung maghisgot ta og the fear of the Lord, meaning to depart from evil and to do good. Kung unsa ang pagbiya sa dautan, meaning ang pagkinabuhing matarong. Unsa ang pagkinabuhing matarong? Ang pagkamasinulundon sa kabubuton sa Dios. Sa unsa nga paagi makabalo mahimo kitang masinulundon sa iyang kabubuton, kinahanglan masayod ta una kung unsa ang iyang kabubuton. Dinhi na mo pasok kung unsa ka importante nga magtuon ta sa Holy Scripture, kay mauna ang pulong sa Dios naa diha ginatala ang iyang kabubuton. Sa ikaduha, arita sa give glory to Him, meaning maghatag ta og himaya ngadto kaniya. Kani nga words is all about our character, especially ang nag-angkon nga mga Kristohanon. Sa unsa nga paagi mag-glorify nato ang Dios? Pinaagi ba sa pagkinabuhing dautan o pagkinabuhi nga sama kaniya? Meaning mag-glorify lang nato ang Dios kung makita ang Dios diri sa atong mga kinaiya. So, kung maghisgotag paghatag og himaya ngadto kaniya, meaning kinahanglan nga
susiho nato ang atong mga kinaiya kung kita kinabuhi, kung ang atong mga kinaiya makita ba ang Dios niini. Dili ba kaha si Satan may makita sa atong mga kinaiya. So kung maghisgo ta og paghimaya ang adto kaniya, naglangkob kini sa ato ang mga kinaiya. Arita sa ikatulo, mao ang worship Him, meaning magasimba kita kaniya. Kinsa man ang atong pagasimbahon. Worship Him that made heaven and earth and the sea and the fountains of water. Meaning, ang atong pagasimbahon ang magbubuhat. Naglangkob ni sa Sabbath. Kay kung atong tun-an ang Holy Scriptures, human gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta, siya mipahulay sa ikapito. So kung maghisgot ta og worship Him that made heaven and earth and the sea and the fountain of water, it means ang atoang simbahon mao kadtong nagabuhat sa unom ka adlaw sa langit ug sa yuta ug mipahulay sa ikapito ka adlaw. Karon akong ipanginahawot nga unta ang tanan magagahin og panahon bisan jutay lang sa kabisi sa atong mga buluhaton sa matag adlaw nga magtuon gayud sa pulong sa Dios nga naa nakasulat sa Holy Scriptures. Kay mao na ang gihatag sa Dios alang sa matag usa aron kini atong susihon aron masayod ta sa iyang kabubuton, aron makalakaw ta subay niini. Kay samtang may higayon pa ang Dios nagapailob kanatong mga makasasala maunta makaprepare sa panahon sa paghukom. Kay ang reason ngano nga gihatag sa Dios ang tanang kahigayunan tungod kay ang panahon wala nagairog nga naga forward and backward, naga-atras ug nag-abante, kundi continuous kini nga gairog ngadto sa katapusan sa paghukom. Nga samtang duna patay higayon, kinahanglan nga ato ang tagaag higayon ang panahon nga maga-prepare sa atong kaugalingon sa paghukom. Nga dili nato usikan ang matag higayunan nga iyang gihatag aron nga ma-prepare nato ang atong kaugalingon sa katapusan nga higayon. Nga unta makamatata gikan sa atong pagkalalom nga katulog o makakooperar sa katubsanan nga iyang gihatag pinaagi sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Kristo. O kinaot ang Dios, manalangin na. Naapaday ko ipaapas no kung makadesisyon unya ta nga susihon ang iyang mga pulong nga naa sa Holy Scripture, kinahanglan nga dili nato ikalimtan nga ato kining buhaton prayerfully. Kay kung buhaton nato ni nga simple lang ta nga magatuon, may posibilidad nga kita gihapon malumbungan tungod kay ang kaaway na kamot gayon nga kita mapakyas sa katubsanan. So ang hangyo lang nako kung makadesisyon manggaling ta nga magtuon sa pulong sa Ginoo, kinahanglan buhaton nato ni prayerfully. So dinhi tapuson nato ang ato ang panag sultihanay. Hinaot ang Dios magkauban sa matag usa.